Picture, video lang. Lalo po, no? Lalo mga bading. Welcome to Surigao del Sur. So, anitaron mga badi. Ay, tubig kanal dire. Use sa gondre. Wala budget. Kaon di ay? Kaon. Oh, langin na, langoy. Eh, langoy. Up, ya. Nindot pud gayon, no? Ara ni makita sa dakpin dalan no, hindi mo. Ay vlog. Nara sa kilid sa dalan mga badi oh. Wala picture, video lang. Lalo po no. Lalo mga badi.